Ako ti mapasamak no kasi ito mga mangyari. Awan. Nagmulmula perperdimit ti sa bali nga tarakan. Ano pasamak na kastoy. So, kailangan to apo ko ka maladan dito eh. Ito mo di ba serek dito ka. Tarakin ti sa bali nga rao. Nagmulmula ka sa nagmulmula ka apo ko type ng pamayan ti tarakin ti sa bali nga rao. Di mo tinapos pasamak. So tatapos na makikita kay halaman tiyo banta. Oo, kaya nagiging bulmula may. Dalak nga timba. Kaya niya bunga ti kwapo na eh. So talwal daw nga awan dito baryo ko. Na para Santiago. Yan, dalak ligi lemon ko na apaw. Itadan niya oh. Kinaji pakwan ko diyo paano niya tinangyarin. Bagat kay ano ko no kinarakaray kay si manok. Ang pang ko pasyarin man ta. Talwal daw kawan kay. Kana po. Dito yun po. Ano ito nangyari? Tayo disutso nga poon kay may isa, dua, talo, pat, limlima nga poon dyan na batay. Hindi lang, kaunti kan. Nga may gamin kay adati kanin ti kotom di poon na. Daha nga tani, aramid ti manok. Karkaray kay ta. Nagmulmula ka sa nagmulmula ka apo ko type ng pamayan ti tarakin ti sa bali nga rao. Di mo tinapos pasamak. Ako ti mangyari. Dahil kinulambuan pa ni mama di kwanan na eh. Pitse na nga mo nagtubaw. So timulak tatatoy. Pinasingitak ti kwanan na pa. Pinasingitak ti laya. Ta. Laya amin nata ay nakabak ti kape lang. Pulong tinyog. Kinata na eh. Laya di kita apo. Kita. Puro laya na po. Ito puro laya din no. Malpas kung makakita natin pakwan na limlim mga pakwan. Nakalkalimit lang nga di bubun. Palpalawain may. Tapo. Ako ti mapasamak no kasi ito mga mangyari. Awan. Nagmulmula perperdimit ti sa bali nga tarakan. Ano pasamak na kastoy. So, kailangan to apo ko ka maladan dito eh. Ito mo di ba serek dito ka. Tarakin ti sa bali nga rao. Nakakaiso na awan na oh. Handa nakakalusot. May isa dumakilin. May dakil sunan. Ano lang bola natan. Hindi kita awan na eh. Langanin na eh. Maligis na. Sabay babasit kami di kita. Kurang na siguro abo natin apo. Ano tumatakil na ba eh. Datakin kaya halos awan ti todo na kay. Manual daw maligtod-tudon. Grabe kay nagbas wala pag arbis lang taos kawanin. Ang tao man nakainit man eh. Bareng aton rabi no ka. Itudo na. No pigsaan na. Lumayat. Sa tapo si buwak perita ni ta ako. Si buwak dita layata bareng tubo dita. Kinatapakwanan tatlo ka. Dire-diretso ti pagdakil nan. So adya lang apo sapi ka mata tuloy daklat nga suportaran. Ramid lang kanin to ti medyo memet nga ano memet lang nga video. So adya lang apo. Thank you. God bless in ingat.